Mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyo ha. Kita bitaw dili gyud ta manghambog, hambol gyud ta sa atong kinabuhi tungod kay wala gyud atoa. Bisan atong gininhawa, bisan ang atong kinabuhi, bisan atong pananaw, bisan kalig-on sa atong lawas, iya gyud na sa Ginoo. So wala gyud tay atoa. Nag-ingon diri sa John 15:1, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. So giatiman ta sa amahan tungod kay iya tang anak kung tinuod ka nga anak. Pero ang anak gani nga tinuod si Jesus Christ, humble man gani. Busa kita dili ta manghinambog kay si Jesus Christ. Grabe nga pagpaubos. Bisan siya pa'y tag-iya sa kalibutan, wala magay siya nag-ingon, ako aning langit ug yuta nga hinimo, ngano kung imo kong patyon, wala baya siya nag-ingon nana. So be humble gyud sa atong kinabuhi kay mao na ikalipay sa Ginoo nga di gyud ta manghambog kay wala gyud atoa. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.